We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Goodbye June, hello July. Mga kapuso, atong sugaton ang bulan sa Hulyo nga puno og paglaom nga mahuman raning mga pagsulay na atong ginasagubang. Diba, Attorney Resi? Good morning diya kanimo. Good morning, Sabsay. Tama ka diha. Mga kapuso, let's welcome this month with full hope and positivity. O pang buena mano mga kapuso this morning. Ato ang makauban ng usa ka iladong event specialist o fashion consultant na si Christopher Ledesma ug sayro nato ang istorya sa iyang kalampusan ug paningkamot. Makauban sab nako Attorney Resi ug mga kapuso ang usa ka inahan nga taga Bunawan, Agusan del Sur kinsa nag-viral tungod sa iyang pag-hashtag spread kindness nga binuhatan. Kung unsa kana, atong sayron unya taod-taod. Sampang ato pong makachikahan ang kapuso actress and Miss Eco International 2021, Kelly Day. Mga kapuso, sa atong Kumbira Express, usa ka all-time favorite snack ang dunga natong tunan ug tilawan nga swaksab sa mga mami nga nangita og pang merienda para sa mga chikiting. Tama ka diha, Sai. Excited na sab ko ani ug atong makauban si Maria Alexandra Asuncion sa Davao City diin iyang i-share ang iyang pina-level up nga ube ug matcha munchkins. Hello, good morning mga kapuso. Ako din si Maria from Mariang Pastry Hub. So in this morning, I'll be making ube and matcha flavored munchkin. So this akong atubangan na adri ang mga ingredients. First, crushed grahams, condensed milk, butter, cream cheese, ube halaya, almonds, marshmallow, matcha powder, and ube powder. So since ready na ito mga ingredients, magsugod na ta og himo. So first, iandam na to ato ang condensed milk. Then second, ibutang na to ang butter. Para sa to ang ube flavored munchkin, magbutang ta og food coloring na violet. Sunod ato is 2/1/2 scoop of ube flavor. Pag human aning ube flavor, kay ato ni siya i-mix for 1 to 2 minutes. Pag human natog mix sa flavors in 1 to 2 minutes, ibutang na nato ang crushed grahams. So it should be 500 grams. So after nato mabutang ang crushed grahams, ato na sa siya i-mix ug usab for 2 to 3 minutes. So after nato ma-mix mga kapuso, need nato ni siya ibutang sa isa ka sudlanan aron imasa aron mas magwapo ang texture. So pag umanog ang masa, itimbang nato ni siya og palamanan og ube halaya. Alright kapuso, manan ako himo sa ube flavored munchkin. So akong itulo sa inyo karon is among bestseller premium matcha munchkin. So magsugod gihapon ta sa condensed, half butter, 2 tablespoon of green coloring. Sunod kay 3 cups of matcha powder. I-mix nato ni siya in 1.5 minutes. After nato mag-mix, ibutang nato atong 500 grams crushed grahams. Mix nato to 2 to 3 minutes. So after nato ni siya ma-mix guys, need nato ni siya ibutang usab sa sudlanan
masahon. Og aron makuha na sad nato ang perfect texture. Og tip lang di ay kung masobrahan mo sa grahams og ma-feel niyo nga medyo kuan kay siya, rough kay siya, pwede na ninyo ni siya dungagan og butter, touch of butter, tapos masahon lang gyapon. So, nagsugod yun mi atong first month sa rin namo sa akong uyab. Nakahuna-huna lang dyan mi kung unsay maayo nga another income na pwede na makuha. Hantod sa na-share na ko sa iya nga atong high school ko kay nagabaligya siya kog munchkin nato, gitabangan ko sa akong ate Tonet. So dito ko nagka-idea nga, what if, di ba, maghimo kog munchkin pero mas premium, mas pina-upgrade na munchkin. Sa karon, aside sa matcha, may 5 other flavors. Ube, buko pandan, mocha, Belgian chocolate, ug Oreo vanilla. So after nato magmasa, mora gyapon ang process. Ibutang nato siya sa timpangan, palamanan og cream cheese, i-cover og matcha powder, og butngag toppings na almonds. Mga kapuso, tilawan na nato ang ube og matcha flavored munchkins. Panganday sa baninyo nga mo excel sa natad sa fashion and event industry? Well, let's take a lesson from the expert. Kauban nato karon ang usa ka iladong fashion consultant ug event planner dinhi sa Mindanao nga si Christopher Ledesma. It's a great morning, Sir Tofio. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? I'm okay. Mayong buntag sa tanan. May buntag, Sir Tofi, and of course, kinahanglan namo mahibalaan gyud ang imong journey. Please share with us naman paunsa ka nahilig sa fashion designing ug event planning. Okay. It all started went way back before ako nag-high school. I studied fashion modeling sa isa ka school, university, Buanga City, kung as ako nag-start talaga. When I transferred to Davao City, I also have friends ng mga fashion designers. The biggest break that we had, because I consider it internationally because we were offered to dress up the Miss Earth 2015 when na sila diri, kami ang na-invite na designer for that fashion show. Dito nag-open ang doors for our global branding. Plus, nagugtabang sa amua when we are using the Mindanao fabrics kasi na siya global appeal eh. With the events, mga friends nag-i-invite sa akin mag-i-events dati, kanang wala pa libre lang, anak, sige be, pag-organize mi ana, dito dito nag-start. Plus, I attended trainings with professional mentors like Rita Neri, Berlin Yap. So, muto akong theory plus the experience, dito jud ang nag-start sa tanan-tanan ko experience events planning. As a fashion designer naman, Sir To, how do you feel na every time na you get to finish a project or a work, no? How do you feel na makita ang imong obra, imong masterpiece? In humility, nakaka-proud talaga na makita na mo imong designs ginasuot o gina-patronize o gina-trusta sa atong mga Davaoeños, tapos especially if we are being invited to dress up like celebrities like ikaw, attorney, tapos ang mga beauty queens, di ba, sina Miss Venus Ras, Miss Shamsi, Nicole Cordovez, nakaka-proud talaga to. Very thankful talaga sa mga taong tumulong sa amin talaga. Dagdag sa pat namin na at least nakaka-happy na nakikita namin, nasusot ang namin mga creations. Kaya nga, marami kami na nagsasabing you are our fairy gown mother. So, thank you, Sir To. Pero as an event planner naman this time, Sir To, paano nyo nahahandle yung pressure in organizing very big events? Yeah. Kabulutan, di ba, Taurus, ang sinasabi nila, if you fail to plan, you plan to fail. Di ba? So, given na jud na kung nasa events stress is really part of it talaga. Ang pressure na jud na sa nila. So, ang siguro, the best way to handle it is first, of course, you have to know your team because ang pinaka-importante jud dira for every event that you will have is your team. Because sila mo tapang si mo So, we value partnership, we value teamwork. Others, they started as dancers, na-mold na mo sila, himo na sila karon as organizer or coordinator. So, that's one thing I believe to prevent pressure is for you to know the team. Team talaga, importante yung teamwork para sa APUA.
Sir Tolf, isa sa mga sectors yun na affected karong pandemic is the fashion and event industries. Ano po yung mga challenges na encounter ninyo and how did you cope up with the situation? Not a single industry now na hindi affected, not a single individual na hindi affected karon sa pandemic. Isa sa mga challenges is of course yung opportunity in terms of having the events na wala may income. Because of that, I had to really innovate. Some of us, we capitalize on our talents, on our skills that we have. Others, they venture into cooking, online selling. Ako, on the early days of the pandemic, namaligya po ko, di ba? Namaligya po mga kakanin. Nilayo mi gamay sa fashion and events. So, murag nag-deviate ta. But of course, nahagyapan to ginaingon na para sa dabawain yung being resilient, being innovative, diba? Karong time sa pandemic. I think that was also the word I was about to say, Sir Tolf, no? Very resilient yun. Then, kudos to you for doing that for your team and for your employees. Unsay imong mensahe sa lahat po na ating mga kapuso dito sa Mindanao, lalo na po yung mga aspiring natin ng mga fashion designers, and I'm sure marami din ng mga aspiring event planners who are also watching us this morning. Ano po ang message ninyo sa kanila? First, for those aspiring fashion designers or event planners, it will all start from your passion. Diba, practical sinasabi sa mga kausap ko, yung mga ka-team ko, it will always start with your passion. Kung na kay passion, you'll be dedicated to what you'll be doing. Dili ka mawala sa imong focus kung sa gusto mo sa life. Tapos, kung na kay passion, ano pang mangyari, lahat gagawin mo yan kasi alam mo, yun yung gusto mo talaga, yun ang passion. Dagan kayong salamat, Sir Toby, for this very meaningful conversation. And bisan pa man sa situation karon, continue to make successful and stunning events. Amping! Thank you. Dagan salamat. Chill lang mo, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso. This morning, ato makachikahan ang Miss Echo International 2021 first runner-up ug usa sa mga angay natong atangan sa upcoming GMA drama series na The World Between Us. Mga kapuso, please help me in welcoming the beautiful beauty queen and kapuso actress, Kelly Day. Maayong buntag, Kelly, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? I'm good. Gusto ko lang sabihin, maayong buntag sa inyong lahat watching sa At Home with GMA Regional TV. Hello po. Of course, congratulations for being crowned as Miss Echo International 2021 first runner-up. How do you feel to be the Philippines' pride? Actually, until now, hindi pa nag-sink in that naging first runner-up ako. And to be from a country that really is so strong with pageants, may pressure talaga. So I'm just really grateful that I met the expectations. And I'm just very grateful. I'm a bit curious, Kelly, are there pros and cons of being a beauty queen and for being famous? Yes po, definitely may pros and cons. But I think the pros outweigh the cons. Kasi during the pageant in Egypt, I really felt like I wanted to go home. I felt a lot of anxiety, a lot of pressure. But luckily, with the support of the country and even my family, they really encouraged me to keep going. And coming home with the first runner-up prize, I was super worth it talaga. All of the pressure that I felt, parang nawala. I just felt so happy. So worth it talaga siya. And now your career path is from becoming a beauty queen, tapos ngayon actress ka na. What made you decide to take that big step to join the world of showbiz? Before the pageant, kasi I started acting na. So I've been training with like multiple acting workshops and stuff, developing my Tagalog, my acting, everything. So I started acting projects, and then during an acting project, I wanted to join a pageant na. I wanted to start preparing. This biglaan, they told me that the next pageant will be in a couple of months, in national pageant. So I actually left my acting project for the pageant. And now that my pageant journey for Miss Echo is over, I just really wanted to get back into acting and continue with that passion of mine also. And now you're going to be a big part of a very big project. Ano ba yung magiging role mo dito? Well, my character's name is Audrey. She's very social. She's smart, a little bit scheming, I guess.
But I think she has a good heart naman. And what I like about the character is I think that she might surprise people with who she really is as the story goes on. And I want people to really see that change also when I act her out, kasi it shows not to judge a book by its cover. So I hope that's going to be a lesson for the viewers that are watching. Ano pa ang mga dapat abangan ng ating mga kapuso tungkol sa iyo, Kelly, and of course, the world between us? Ang gusto ko po sa show namin is that I think our approach is a very natural approach. Very realistic, para makaka-relate ng mga tao watching. And that's what I think you guys should look out for. And the storyline then is gonna surprise you. Hindi lang po yung character development, pero yung storyline din. There's a lot of like twists and turns that you guys should watch out for. Sobrang ang dami nang nakasubaybay sa journey mo. So what is your message sa lahat ng mga avid supporters, lalo na yung mga nandito sa Mindanao? Well, first of all, maraming salamat po sa lahat ng support. It's really what keeps us going, whether it's the pageant or the acting or whatever project. It's really, we're doing all of this para sa inyo. So we just hope that you enjoy. I hope you will like the show, The World Between Us, and thank you for watching. And yeah, please keep supporting us kasi that's really our fuel talaga. Dagan tayong salamat, Miss Kelly, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. Maraming salamat po. And that was Kelly Day, mga kapuso. Chill lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, nag-viral sa social media ning bag-uhay lang ang storya kung asa adunay usa ka inahan ang mitabang sa estranghero nga inahan sa Butuan City. Sabay-sabay tang ila-ilahon si Ma'am Geraldine Gubalani gikan sa Bunawan, Agusan del Sur. Ma'am Geraldine, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Good morning, sir. Okay kaayo. Glad to hear, ma'am, nga okay ra mo diya sa Bunawan, Agusan del Sur. Pero ma'am, unang-una no, amo sa kang ila-ilahon, kinsa ba si Ma'am Geraldine ug unsa ang trabaho ug pamilyado sa baka? Okay. Ako si Geraldine Dapinan Gubalani, sir, from Consuelo, Bunawan, Agusan del Sur. Teacher 1 po ako ng Libertad National High School, Division of Agusan del Sur po. A mother of 3 and yun po, may pamilya po ako, may malambing at nasawa po, yun po. Sana all kay ginalambing. Pero ma'am, balik tano, unsa ba ang storya, ma'am, likod atong viral post nga nakita kang nagpasuso sa usa ka baby nga gigutom sa dalan? Okay. Ingani mo rin nahitabo, sir, that day is na ako og PRC para sa renewal sa ako ang license. Then after sa renewal na ako, mga 12 o'clock sa hapon, nagpaabot ko sa kumbana nga agion ko or pick upon ko kay that time naka-duty pa pud siya na nga time. Then while nagahulat ko sa ako ang husband po, nakuha akong attention aning baby nga sige og hilak. And then that time nag-try ko approach sa mother kay wala ko ilaing nahuna-hunaan nga akong ika-offer kundi kay breastfeeding mom pod ko, sir. O sure ko nga katong nga hinilakan sa baby is gutom gyud. So I try to approach the mother. Then luckily nga nisugot siya kay actually dili unta ni ihatag ang baby, sir, kay mahadlok siguro siya nga kwaon nako. Pero mo to gi-explain na nako siya nga gusto lang nako siya tabangan kay naluoy ko naminaw sa iyang baby nga sige og hilak. Gihatag niya ang baby, sir, then naghangyo ko sa iya haad ko nga time, sir, nga kung pwede dito mi sa likod sa may pader sa atbang kibali gyud sa mall tungod kay nahadlok po ko, sir, nga basig masitahan mi og pulis kay kabalo ba yata sa ato ang palibot karon nga pandemic ta. So that time wala ko nakahuna-huna nga basig na ni COVID kay kabalo ta wala sila gamas, expose kayo sila sa palibot. Pero ang naaragid sa akong nauna ato nga time, padidion lang sa agad ako ang baby kay para lang di na magsigihilak.
Tapos na humanog di ang baby, nakatulog sa kabusog. Glad to hear nga nakatabang gayod ka, ma'am, no? Pero ma'am, niyatong tungura, wala ba kagibati o pagduha-duha sa pagtabang ug unsa ba ang dagan sa imuhang una-huna ni atong tungura, ma'am? Wala gid sir kay wala gid na nabutang sa akong naunaan nga time sir ba nga lahi ni nga tao, wala ko kailaan sa ilaha, basta ang ako ang attention na gid adto kay murag akong goal adto nga mga oras is gusto ko makatabang lang sa gid ko sa baby. Unsa ba ang tan-aw nimo, Ma'am Geraldine, nga nagtulak kanimo nga mo extend og tabang ngadto sa nanginahanglan? Ako mo good sir kanang gipadako mi sa ako ang mga ginikanan. Actually akong ginikanan sir is mga mag-uuma. Gipadako mi luyo sa kalisod. Gipadako mi nila nga dako og respeto sa ubang tao, gipadako mi nila nga itun-an mi nga dapat magtabang mi sa ubang tao without asking in return sa amo ang unsay amang angay na ikatabang sa ila. Wow, grabe no, nakita gid nako, ma'am, ang kaanindot sa imuhang kasing-kasing. Pero ma'am, unsa ba ang imuhang mensahe ngadto sa publiko nga kung mamahimo sama nimo makatabang, hilabi na kung naay tsansa nga motabang ngadto sa mga nanginahanglan? Ako alang ikahatag nga mensahe para sa tanan, dili lang isip inahan kundi kitang tanan kung willing ta muhatag og tabang para sa uban, especially sa kaning klase nga mga tao nga mga street na nagpuyo sa streets. So mo extend tag tabang og dili ka magduha-duha sa ilaha og hatag og tabang tungod kay makita nato nga ato na lang pong huna-hunaon nga kana sila nga mga tao kung nalang na sila provide sa ilang panginahanglanon, di na sila mopuyo diha nga dapit. So, di na magduha-duha og tabang sa ilaha, especially kung naay bata, naay baby. So, ato ag yung hatagan og pahalipay para sa ilaha. Daghang salamat, Ma'am Geraldine, sa imuhang time nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Ug panghinaot namo, ma'am, nga mas mudaghan pa ang susama nimo. Take care always. Okay, thank you, sir. Tay, tungod sa maayong influensya sa mga higala o pagpursige na makakaton na mahimong iladong event planner o fashion consultant si Christopher Ledesma. Butang nga maayong sumbanan sa atong mga aspiring kapuso Mindanaoans. Samtang Attorney Resi, bisan pa man nga estranghero ang inahan og baby nga iyang gitabangan sa Butuan City, wala kini nahimong babag kang Teacher Geraldine Gobalane aron ihatag ang panginahanglanon nila labi na sa baby. Samtang tayo sa mga dapat natong atangan ang character sa kapuso actress o beauty queen na si Kelly Day sa umaabot na GMA drama series na The World Between Us. Mga kapuso, ta na-inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Roy T. Bennett nga don't be pushed around by the fears in your mind, be led by the dreams in your heart. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Ako si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.